Pila lang kita kabuan wala away-away no? Taod na no? Kuan na. Lugay na. Nga naman? Pila na jud kabuan eh. Nga naman, ang sabi gusto. Di kaya nga kung nadunggan sa mga tao, labi na sa mga managtiayon ng manag-uyab. Normal ra daw sa relasyon ng mag-away. Oo, normal naman gud. Ay, wa ba perfecto nga kuan relasyon na ba perfecto, pero perfecto nga tao. Mo ganay niya kita. Pagtaod naman tang away-away. Normal pa ba kanina to ah? Love pa ba ka kunin mo? Sure, oy. Ha? Oo, oy. Katawa-tawa mo ka. Ha? Sana ko tong ka, oy. Tinuod bitaw. Ang normal nga relasyon ay away. Sa love pa kunin mo. Oo, oy. Yan ang nilagi ka mag-away. Wala kita away kayo. Ano naman gusto, bet? Kuan? Mag-away sa tapan nagsapot. Sure ka? Ganang kag-away? Lagi. Nang naputay away-away pud taon eh. Sure ka, ganang kag-away. Kailangan gani. Final. Ganahan siya kay kag-away, ha? Yung video-video ba ka diha? Yung ganahan siya kag-away? Usa man? Sugdanan ako? Ano mo gusto? Tada ato tay. Pahag sa kabalan. Katriyon na. Gwapa jud kay kay. Ano ato ta? Video ka diha. Seat belt na gina. Kami ganahanin mo. Tanganan mo ato. Noroy ta. Ato ta. Pusgan ng aircon. Kaya ron di kay gangon. Pag ganay mong sipo-sipon niya, video. Ngina mga ato ta kaya ron kan. Hindi ka magutman, magabian niya ta.